Usa ang patay samtang usa ang samdan ug unom ka balay ang naguba atol sa landslide sa Talaingod sa Davao del Norte kagabi. Ani ang report ni Kent Abrigana. Sa video nga kuha ni Nagobis ay setel, makita kining babae nga girescue sa mga otoridad human sa nahitabong landslide sa Upper Misolong Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte pasado alas 11 sa gabi. Nailhan ang babae nga si Adeline Linsangan, residente sa lugar. Natrap siya sulod sa iyang panimalay kauban ng iyang bana nga si Liloy Linsangan atol sa landslide. Apan way swerte ang bana, kinsa namatay atol sa hitabo. Matod sa pag-umangkon sa magtiayon nga si alias Genevieve, nakadungog matod pa sila og kusog na buto, una ang pagdahili sa yuta. Sa among pagkahinanok og pangatulog alas 11:47 sa gabi, nakamatami og kalit tungod sa among pagkadungog sa kusog nga buto. Nakurat og natarantami tungod sa among nadunggan sa among uyuan nga natabunan og yuta kauban ang iyang asawa. Pagkabuntag, makita pipila ka mga panimalay nga nangaguba, human naagian sa nahugmak nga yuta. Sa tala sa MDRRMO sa Talaingod, 4 ka panimalay ang totally damaged, samtang 2 ang partially damaged. Nasayarang housing project ini sa provincial government sa Davao del Norte alang sa mga tribong Ata Manobo. Kasi yung area is medyo yung hill, tapos malampot yung lupa, tapos heavy kasi yung rain, mga almost 3 hours na continuous yung ulan. Matod sa PDRRMO sa Davao del Norte, human sa hitabo, gilayong gibakwit ang mga anaadool sa landslide-prone area. May ginagawang immediate na paglikas yung mga tao. Yung banda lang doon kasi yun lang yung malapit doon sa area ng pinangyarihan. So may ginagawa din na level doon sa area noon. Nagapod na sab og food packs ang lokal nga kagamhanan alang sa mga apektadong residente. Samtang gihatagan na og cash assistance sa lokal nga kagamhanan ang pamilya sa namatay. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.